Mga igsuon ko diha ni Kristo may hapon og sa atong mga suki nga tigpaminaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa gihapon niyong ubos nga alagad si Brad Carlo Badinas makig uban na usab kaninyo nining pipila ka takna aron magahisgot kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko. Unya mga igsuon, sa dili pa nato sugdan nining atong pagtuki, paghisgot sa atong pagtulunan sa atong simbahan, ato sa aning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong programa karon mga igsuon. Mangurusta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na akas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, mayong hapon kanatong tanan. Unya nag-live ta diri sa atong Facebook account. Wa ta mag-live dito sa atong FB page kay gamay ra kayo mananaw sa atong FB page, kay gamay ra man kayo ang nag-follow sa atong FB page. Gamay pa kaayo mga igsoon. Mao na nga diri usa ta mag-live sa atong Facebook. Mga igsoon, ang atong pagatukion karon ug atong pagahisgutan karon mahitungod ni ining pagdagkot nato og kandila, no? Kining pagdagkot nato og kandila kay usama ni tukion sa atong mga higala. Mao man gyud ni sagaran nga atakihon sa atong mga ikahigalaang mga protestante. Mao ni sagaran nilang ingno nato sawayon ngano kitang mga Katoliko magdagkot man kandila sama sa dito sa simbahan, magdagkot ta kandila. Og labi na nga hapit na ang kalag kanang All Souls Day og All Saints Day og All Souls Day. Hapit na ang adlaw sa mga santos og mga kalag, mga to kitag menteryo, magdagkot og kandila. Mo na nga atong tukion karon kining pagdagkot og kandila natong mga Katoliko, biblical ba ni siya ug naa ba ni siya basihan sa Biblia? Kay sa ubang manggong mga relihiyon sama sa mga protestante, mga iglesia ni Kristo, wala man sila aning pagdagkot og kandila. No, wala man sila aning pagdagkot og kandila. Kita ra man Katoliko nga nagpractice niini mahitungod niining pagdagkot natong kandila. Samot na nga hapit na ang kalag-kalag, magdagkot kita kanila. Okay, unsa may mga kahulugan o unsa man biblical ba kining pagdagkot nato og kandila? Dili ba kaha gama-gama lang ni sa ato ang simbahan Katoliko aron mahalin ang negosyo sa ato ang simbahan, aron mahalin ang kandila nga gibaligya sa simbahan? Dili ba kaha ni gama-gama? Ang tubag nato niya na mga igsuon, dili gyud siya gama-gama sa ato ang simbahan. Dili ni mugna sa atong simbahan ang pagdagkot og kandila. No? Aron lang mahalin ang kandila nga gibaligya sa simbahan, dili kana mugna. Naa kitay basihan sa Biblia ana igsuon. Kining pagdagkot nato og kandila. Ang atong mga higalang mga protestante, nagbasa man tani sila Biblia, ngano wala man nila basaha? Kay tungod hadlok masakpan ang ilahang pagpamakak o pamutmot sa ilang mga membro. Wala kini nila basaha. Atong gamiton mga igsuon kinig yung Biblia. Sagarang gamiton jud sa mga protestante kining
King James Version, no? Kini King James Version kini mga igsuon. Dili sa nato gamiton ang Biblia sa Katoliko kay tingalig moingon sila bias man na, sayop man na, bugos man ang Biblia ha, kay Katoliko man na. Okay, gamiton usa nato ang Biblia sa mga sagarag yung gamiton sa atong mga higalang protestante kining King James Version, no? King James Version kini igsuon, no? King James Version kini atong basahon mga igsuon. Anhita mubasa sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 21. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, kung kining pagdagkot og kandila dili ba ni siya biblikal, kay mao man ni sagarang yung sawayon sa atong mga higalang protestante nga dili kuno na biblikal ang atong pagdagkot og kandila. Moadto tag simbahan, magdatag kandila atong dagkutan, o nya magprosesyon, magdagkot kita kandila, o samot na hapit na ang Nobyembre 1 ug 2 mga to kitag minteryo magdagkot og kandila.